na tinutoy. Kinsa may istorya ni mo anak? Si Pakloy. Kadungog siya. Ay, i-deny. Kadungog ko ganyan. Kita bugos akong duha ka mata. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hey! Are ko na flyers dia? Wa may flyers dire. Puro sa Manilansang. Maayo pag iwan na kitkiton. Baho mo di magdagamit. Nada sa bardio? May flyers dia. Pulpida sa musubuon ay. Bakba may kalukon. Kanahanin daw na. Sige lang panugo. Labo pagpurman. Parihara man kami trabahanting. Karon nabuanga ka. Nausan mo to, ana. Manarbaho magsige maglalis. Oh, ano mga gamit? Steam ni gede. Matagal ni gede. Binukod anay ka sumo. Nga ano sige magpanugo. Parihara sa mga trabahanting. Tapulan na sa di musubuon ay. Labo pagpurman ay. Iya sa tuwa na tapulan na. Hala ya. Ay inatay may gede ay. Oh, asa ka? Are ko gawas bor. Ano naman? May kaupan ako na magsige lang panugo. Nya. Buwa ka por. Magsige lang lingkod. Di na trabaho. Diba? Are ko dire bor. Ay paglangan dito, ha? Oh. Kumusta naman itong trabaho, Dre? Isa na may nahuman na to niya. Por nag ako may pag-iya pa busag ako nung isa po siya ka pila ka na ganun. Ako na siya. Buwa ko doon. Dili Mau ka na sa plano, ang trabaho mo. kumana. Tanawa niya por. Pila ka adlaw nung nahuman na? Mga 4 ka adlaw por. Dali ba yan, ha? Kaya nag-ampas ta sa atong adlaw nga mahuman na to ni. Kontrata ba yan eh? Di ko gusto nga madili na ni trabaho na to. Ya por saan man ni por nga. Kuangan mo tag materialis sa PVC por. Awa na problema. Pag-request lang mo, Juan, kung naikuha ang materialis. Dahil ato niya, madito-ditso atong trabaho. Di ko gusto dili. Sige por kay ano naman doon? Sige, sige, sige. Kumusta nung dia? Mayo no? Yung bata dia. Kawan mo. Isa na ko ni. Imo naman ay gihimo call center atong trabahoan. Gusto mo yung trabaho ni mo? Ay, bingaw naman yung siya kasawa ay noon. Di agad na sa trabahoan, manarbaho tayo na yung tawag-tawag. Pastilan. Imo nang gihimo call center atong trabahoan, no? Kasi nawag ito siya. Magbida ako gingon ninyo nga dinalian itong trabaho dire. Kontrata na eh. Kontrata na itong tawag. Asa mo ro electrical dire nga. Wa may nagtrabaho rin napita. Bida ni Wanay. Nun. Sama to pagdali ni atong project nga. Oh. Sino ka? Tuko sa asod. Hihikok. Kaya ka ng pala ng electrical. Mag-usap na rin mo. Adi, naglison na igusaw ng plano. Or, hindi madasa ko na una. May pagpalawan na na.
Yang pag-ibig. Nagkakalaw na yung usa ng maman. Sila na ita sa atong deadline, no? Duda na ko, murag. Murag si Mana baka ako. Slayo, hindi na kasamana. Tagiyan. Walay. Nagdali po. Ang ginadula ko tayo deadline. Di kontrasta na eh. Ako mo ko nila akong dalo ka si Mana ko. Dali lagi ni. Nasa mo. Saan naman nalbaho? Tapos sige mo, bunda-bunda ko ang pag-reflect tayo mo. Ano niya? Bukukul. Aw, ay na ka kay. Ako rin ano doon. Yo ko rin. Nagkakatingay tagalan niya, maupanin mo. Sa kasamana, matag mo tagalan eh. Oh, dali lagi ko. Usak si Mana. Bida na tawana eh. Sus, lugi kita ni trabaho na to. Pas tayo sa deadline. Butlang ding matuhana. Usak si Mana ha? Sige ko. Usak si Mana ko. Maglaon pa na ng humana. Oh. Palimutan mo ni ko. Balian yung trabaho ha. Mula pa ako. Kasi di na po mo manarbaho ako ako. Por, di ba may ganang por? Gani harap ko dito. Sino ka na ni por? Mas pasin ninyo kay sige na ito kapura tagiya. O sige por, ang bahala ni por. Sus, bata ha. Atod ka ron, wag yapoy. Kahumana ni trabaho ha. Oh, Ay por. ya. Pantayi biyan akong mga tao di ha. O por, ang bahala na por. Ikaw mo himuon akong mata ni itong area dire. O por, di ba na? Tanawa na kinsa maglingkod, magsilpon-silpon. Labi na yun ang magduka, magtugtog diha so. O por. Tayo ba yun ha? Sige por. Ikaw mo mata na ko diha. Sige por, problem na. Bahala Bago man na. ako na. Sige por. Sige lang kayo. Mahuman ang project. Ako'y bahala na. Sige por. Basta, ang imong mga mata ha? Itanutan ako nila usa-usa nila. Bakit din yung matlas kuman eh? Mo na nisip-sip ng mga kauban eh. Sige, sige. Sige por. Sige, Kaya ka por. sige. Sige, salamat. Bay! Ay, bay! Dahil sa inyo matabaw na. Ang isulti ninyo, makati ni. Para ya. Ay, bay. Kung saan, kauban na to ba? Mo'y matas ng pormandri. Mo'y sip-sipot. Ha? Tarong dia. Oh. Ana, kadungog ko sa gisulti niya. Ganun nga eh. Siya mo'y bahala gano'n sa siktar. Tanaw diri kay isugo sa porman. Tarong ba dia? Oh. Di mo kita. Adiktos. Bayang di pagsuot itong sa kauban. Kaya gud. Ingon ang purman ay kahuman gano'n sa itong kutrata diri. Ang purman ay bahala niya. Ano daw na? Ano busy bit? Pistin. Saan mo? Tapangi ko. Igot. Igot na manggay. Buang baka na da. Asam mo? Ah, Pwede akong padong to diri. Ah. Hoy! Ah. Unsa ka tinuod nga ikay mata diri sa tong porma na? Di na tinuod eh. Kita may istorya ni mo anak. Si Pagloy. Kadungog siya. Ay, i-deny! Kadungog ko ganyan. Kita po gusto kong duha ka mata. Tabi mo sa purman na to. Wala, manggod. Ang buang ka Nya, sa may plano ni mo. ibitay to ni. Ayaw! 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 Ibitay to ni. Reno! Sip-sip ka? Sip ka, Bi! Sip-sip ka ka, mala ka? Sip-sip ka, ha? Uy, ganun niya! Tuban ang purma na! Bukan dito. Tuban ko! Tuban! Buhay ko dali! Ang guys ka sip-sip ya. Kami pake! Bilang tubukan. Isa! Buhay ako dali! Tuban ang purman! Ano mo ha? May pake si mong purman! Buang porman ko diri dito kawan mo. Dito ka na magbitay ka mga buang ka. Sip-sip ka. Hindi, dayong ka. Hindi! Kanitong purman, di makabuhay ka diri. Kaputbol tamong tulo. Kaning nga sip-sip ni sa buhuan na to. Anong purman ba makabuhay ko diri?
Tanaw to na yung Ya, kawan man. mo. Lataho na nato. Ayaw! Saan to Pagkil to sa kagilok! Kanahan yung dawanan. Sige lang manubo. Parehas sa may dami trabaho. Parehas sa may dami trabaho. Nausan yung mga tawana. Hashtag mga kurimaw! So guys, mga mo video, dito rin yung lawan, kadagang salamat. Imugyod nga gihuman ang videos pagtanaw. And harita sa atong shoutout portion with Pakloy. Shoutout tayo ko ni Bulantoy Pihano o ni King Napoles. Salamat kayo sa pagsuporta niyo sa among vlog. Thank you, Nero. And Buyot. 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 Now guys, shout out na namin sa mga viewers na mo, mga always na support. Thank you very much. Thank you much. Ulo. Bate. Shoutout na ko sa tanan ng mga ng video. Salamat ninyo. Salamat ko sa mga viewers. O di ko mapula sa mga video. Kung nga yung video siya binatang, Abi na mo ingon ko nga diyan ko dire. Okay, so of course atong pasalamatan pagbalik si PG Sir Sir Felix Felix Gabiana. Gabiana sa iyang soon. Makita ninyo guys ang among t-shirt Askang Liwata. So si Sir Felix Gabiana ang sponsor ani. Thank you so much Sir Felix sa imong kinasingkasing nga pag-aabot sa among vlog. And sa tanan na lang natong viewers no, kung nasa man dapit karon, daghang salamat sa mga pagkakaw. And then hopefully always mong support sa mong vlog. Right. Every now and then nga mong yan. So ay mo kalimot pag subscribe and Like. comment, share. And don't forget to click the bell notification para updated mo sa mga video na among i-upload sa among YouTube channel. Guys, thank you so much and God bless us all. God bless us all.